Akli ako nun eh. Tinaga na. Hala, tiba-tiba. Dito ani, makadjadi. Dito ani. Boleh. Ay, ikaw ba sweet? Ikaw, no? Kilda. Makita ka to. Kana. Makanawa. Siksi? Lami-lami. At ka na yung gibutang sa motor. Makita ka pa. Pita ka. Kibaw na ka ha. Dating gawi. O, ikaw ni bahala. Kanay bahala ha. O, ako na salig ng tanan. Sige. Ya ka nang... Masa man, apilo na kukuha ka nang nagdaan ng pitaka. Huwag ang pitaka. Buang ka. Imuha kung try duron. Titaw ka ra. Boy labot ang bubay. Sabot ka. O, sige na ka. Ikar ako ka. O, sige na ka. Ayan, anay, hinay. Saan ka may love ko? Ayos nga, ano iki. Madunggan to, aning ka nang sigtay makadungog na to dati. Sana ayaw, kilig ba ako na yung istorya ba yun? Hi, miss. Hello. Wow. Red lips, magkakamis. Sige, paabot dire. Di na ako ikatawag dire. Sige. Mo agir ako ha. Love. Ba, naarating ni Agi love ko yun. Tana ra to siya. Ano to siya eh. Dili lagi love. Uy, di ba ito bras o mendul ni Buyang? Di ba ito Dili lagi, tanaw pa na akong ID oh. Tanaw na ko ID ha. Hala love! Akong pitaka! Kawat mo siguro atong lalaki! Kawatan! Akong pitaka, gikawat siguro atong lalaki. Siya na may doon ako dere. Katong lalaki nga akong tiyan. Oo, kabantay ko ning agi siya. Padung dito. Nya, ato magpuro na to pason. Kuyogi ko dere. Padung diri dito padung mo. Ayungan naman ani oy. Ikapoy na ka, ma'am. Magapoy tayo. Ako na rin. Ako diri na lang ka. Ako na lang mangita. Ako may espiritu ng lugar kay nagadiri man ko. Mo pa sige dere lang kuwat ha. O pabuta lang ko, ma'am ha. Sige, ako pa rin kamutan nga bakit ano pa magkita ka. Sige, ma'am. Gini ako ba? No, asik na ako. Halo. Kita ka na yun. Tunga jud ni my love sir. Wala. Ya. Akli ako nun eh. Tinaga na. Sana Hala, tiba-tiba. Dito ani, makadjadi. Dito ani. Boleh. Makapalit na dito. Buwak na ko. Asa mo tagiya? Ay, ako nibilin dito. Ako niingnan nga. Ako mangita kay. Ako espiritu diri ng Ah. lugar. Okay kasi itong mga plano ba? Dali ra gyud ta makwartahan ani. Dali sa ta maadunahan madato. Ngayon ang permanentihon. Kada-adlaw mo na ito. Bato kada-adlaw. Ayaw di ma. Imalan ng nabago pata ng hanggo. Bahaya kay kayo, no? Pagtirang kadiyo. Ay, abiyag mo ba? Masuhong. dugay mo to siya. Uy, ala babae ra pa to siya. Uy, basing gikulatan mo to siya pag naunsa ba ka to. Akong pagkaarion diri sa kuan bi kilid-kilid. Ay sagot. Kini mga plano. Kumadaghan na nga itong mga ginuha. Pagkasalta. Sa tanang simbahan. Espesyal dito ka pagkasalan. Ayaw na to. Kini pinaguan din. Bakurot yun. Ako ang nagbalik ko. Say, bakit yan? Mga trader, ikaw trader ka. Bawat natin maduhan yan.